Diyos. No. Very good. Very good. Wait lang. Kuhan sa nato ang kuhan. Kuhan sa nato ning tilapia kay mamatay ni. Hello mga migs. Welcome and Happy New Year. For today's video is manguha ta og hito kay ato ang subaon or ato ang tunuan or saan na to pagluto. Tara kuyog ta. Balik. Nabali ang. Karon ako daw ang asawa manguha. Butang balik. Kapit niya, gusto ko puyos agad babaw. Oh, Diyos. No. Very good. Very good. Wait lang. Kuhan sa nato ang kuhan. Kuhan sa nato ning tilapia kay mamatay ni. Balik na. Patay na maguro to. Uy, patoy. Oh. Yay. Wala na may kiss. Musi bulok pa na lang. Okay, isa. One down. Wait lang. One wing down. Paano mo bato? Dahon ko ano. Hindi lang siya lihok. Look na. Sige na, next na po. Pila ka katong kuan upat? Ay, gusto din. Tilapia na ito. O, katong gamay. Kanang gagmay, pwede na po na siya masug ba? Gagmay kayo? Tilapia, oh. Gagmay pa kayo? O, pwede naman, pero gagmay po kayo. Lami na hito sugbaon. Catfish ba?